Magkinabuhi kamo sumala sa pagtawag sa Diyos kaninyo. Unang Korinto Kapitulo 7 versikulo 17 hanggang 24. Ang matag o sa kinahanglan nga magkinabuhi sumala sa kahimtang nga gihatag sa Ginoo kanya, ug sa kahimtang sa dihang gitawag siya sa Dios. Mao kini ang pagtulunan nga akong gitudlo sa tanang iglesia sa bisan asang lugar. Pananglitan kon adunay lalaki nga natuli ng daan sa dihang gitawag siya sa Dios, dili na angay nga paninguhaon niya nga ilisan kini. Ug niadtong wala matuli sa dihang gitawag siya sa Dios, dili na kinahanglan nga magpatuli pa. Kay dili mahinungdanon kon ang tawo natuli o wala. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa mga kasuguan sa Dios. Busa magpadayon ang matag o sa diha sa iyang kahimtang sa dihang gitawag siya sa Dios. Kon ikaw o sa kaulipon sa dihang gitawag ka sa Dios, ayaw ka naig sa payan. Apan kon adunay kahigayunan nga makalingkawas ka sa pagkaulipon, pahimusli ka na. Kay ang tawo nga ulipon sa dihang gitawag siya diha sa Ginoo, nahimo na siya karong gawas nun sa mata sa Ginoo. Ug ang tawo nga dili ulipon sa dihang gitawag siya, ulipon na ni Kristo. Mahal ang pagpalit sa Dios kanato, busa kon dili kita ulipon sa dihang gitawag kita sa Ginoo dili kita angay nga magpaulipon sa mga tawo. Busa mga igsuon ko kang Kristo, angay nga ang matag o sa kaninyo magpadayon sa pagpakigiusa sa Dios sa samang kahimtang sa dihang gitawag kamo.